Hamdag man eh. At tamis koan, palidyahan. Nagharabay si kuya kaya hindi ko nagunhan sa kawatan. Sa? Gabi eh, mag-harvest para bugnaw. Ilamdag mo di ay. Kita mo di na. Dapat yung mga dagko dari. Karatang unahon ding. Kali? Hey, malitok na. Oh, may gunting. Lisod magway gunting. Kali? Ito pala. Kali? Ano man ka ah? At ang mga tapok dari. Asa magsudahan? Unahan yung dako kay delikado na sa kuan. Hala, di mo kakuha. Hindi na kakuha. Di ko kamo. Ako. Di ko kamo ugay. Hala. Maglisod ko. Okay. Butang sa maglisod ko ugay gunting. Hala ka mo walag kaping. Tigkuha ni kakang. Tigkuha ni Gabay ang mga harvest kay rong di pang ah Eh. wala sigdanan. Ano tang kuya? Pare magpare tang kuya kay. Sigdanan. Okay naman yung mga harvest sa gabi. Iya na, dara sila bing ka na bing. Wala oh. Ha, hapit na na ka na. Ito. Hala ka mo wala ka bing. Mo ipo. Ako kare ko ka mo guway gunting. Lisdan ko. Dapat diha. Dako. Pila na imong gibit-bit dapat bing dabing. Alas ubos, tas ubos. Pa, pa. Ha? Unsa man kang maligya? Asa man? Ubay. Abay? Ipit asa. Oh, da pa bing. Pero. Nalam dag man di ay. Amo tagak sa. Bagay sa guway kuan. Gunting di ko mao. Ko tagkuhan ako tigkuha. Saan pa bing? Ito man good. Adi nga adi kay abag sanga. Ala. Tara, wiri, tara, wiri. Ah, pagani. Ang sangaran di pang bungkasan may kuan gawa. Aray. Mga harvest sa gabi eh. Karon di taon sa kawatan. Eh, saan na to bing? Sa nabiti. Ah, dari. Daot ka di uy. Nakatuloy na sanga, ana. Di, ayun ang kata. Taako naman ako. Ay, ka bahala. Lisira man ka do. Di man listen. Listang nga ko di ko kamao. Lisdan mo ko kuha ya. Haman. Di ko kamao be, saan ko be? Saan ko kuya? Ano ano mo gud na. Ano Ay sa ano ano mo gud oh. Ha. Eh, nga na. Ito, damagod na. Karon di Hala, man. nakamalisip pag ko sa Oh, yung kuha. ganyan, te. Itong ito. Nga daghan na. Hala. Kadari la. Tama nga makadaghan. Haman. Kani? Kani? Ito ha, taga-gago. Nga ni ra. Habe be, sa kono. Habe sila ko. Ito sa adon ra man gud. Sunod. Nga na. Kung mo likod pwede hindi kay pwede. Po! Kamuha ako. Kamuha man. Di ko kahibaw. Murag nga dyan. Sa tabing? Agitang punggay nga murag laksiyon. Nga na. Nga na. Tara sa kang kamot. Tara sa ba? Di ko pabozod. Al di kabulok. Mukunting-kunting pamangko. Hindi pa. Kani pa na. Ito di ka gunting. Kana. Na bing tanaw ko ang kakari ko no bing. Example ako. Ara budak ka gud na. Ah, alam na lang katon. Nga lang katon kag. Mag magkuha magkuha nag kini gubali. Nga na ba ano ano. No. Bebe. Oh, ito di mo kumagkabay nga na ana. Oh. Na gamay walang gikuha pa daot ka. Yeah. Be. Dako lang ngay punggay tanawa mo tabang gagigihapon eh. Tanawa. Kani. Gahi naman pa. Ah. Ay, Hindi makuha na yung talbos na po na kuha na po na. Kuda pa nang bitay. Ikaw dali isa ah. Saksi sila bong na ito. Uy. Kamali. Di ko maujud. Kukubuti. Balik ka po dyan. Bebe, Wow. alam mo pa akin. Tiyang. Ano? Ay, gahi na ako. Kukuha na. Gahi na. Diba, mas... Pare ko no. Da, dami. Ano ba? Anak banggay. Hala mali, ara malaki. Dali, rabi to. Bebe, bebe. Kinara, kasi. Nakukuhaan ko na ugma. Bintang ka ng balot. Kanang, wa giputos na ikahan. Ah, kay bawan ako. Natulak ka gud sa dyan. Kuha nga dito maapot sa dyan sa nauga. Patay kay. One more time. Madaot kay. Be. Hala maadyo man ay mga harvest. Uy, dining katay. Uy! Kani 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 be. Remember, harvest the ampalaya. Uy, dali ra man di ay. Kay bawan ako. Nakatawa man. Happy man. Imo ning babaw. Ha ne. Be, ibatang sa nay. Okay. Ano, inar na. Okay ra kagibata. Maadyo man naggabi mga harvest. Kay wa may Oy. init. Dara imo na. Siga. Dali ra gud. Uy, kay bawan ako. Aray. Maadyo man naggabi mga harvest. Imo na. Uy, kari kari kari. Uy, dara ano ni. Imo na. Wow. Uy, hanitin ako. Hanitin ako. Imo na. Nanda, kalap na tatong tinapok na to. Ito ara. Siga mo. Pwede pa rin eh. Hanitin ako mukuha na ha. Uy, di ay. Balikog. Lagi ba? Sorbehan pa na ugmaog ka na nai. Uy! Dali raman na jud. Dali ra jud dito. Kay bawa na ko. Alam mo. Asa ning hatad atang tinapok. Ikaw, ka. Uy. Gabi mi na harvest kay aron di mi unhan sa mga lag gamot. Dan. Daghan niya. Pero sublian pa ni og maya. Naga po'y magkakawat. Kangit-ngit magtumoy. Ay, tumoy diri-diri. Tara guys. Ah, ang mga kawatan mo. Masakpan na sila kay di mo na sila mag-spot. Bang. Diri. Be, oh di anang gibitay. Ito ka buok. Ah. Tara unahan. Ato na siguro nila. Dapat dapat. Kala, basta wala balot ko. Wait, kita ka mo. Pagtuputot. Da. Basi rin nga bali ag dito talbos ha. Na. Daot ka. Tanawa ha. Ha. Naa na nga pungil. Ay, pungil. Madami jud atong paliga ang daghan ng mga bali ag sanga. Nabalik ko sa natin. Nailhan man na kay mga lawas mo lang mga bali. Baka na magdi makuha. Pero na pa din ni ugma. Subliun ni. Hindi ko mga mga balot. Ito ko unahan. Ito ko nag-inom. Ito na. Labi nga. Di ibutang kasi kung mo ko kasi. Na pag hindi ako. Hinagi naman ako kung itis ko. Dali raman mapungil raman. Kira na ya. Pila? Aw, kaluhan na ni hakot. Wag mo mga. Na manadaghanan ni day. Nangakuan. Di ama ka kazo huy. Hoy. Mo kitaan. Gawin gawin okay na ba? Basta, o kana, basta kita halang kitang kasan ko ano. Oh, kay makari. Da da bing mako. Oh. Man. Hala. Taas. Wa ano lang ko. Kay wala kong ipo. Sorry. Sorry. Pwede na ko anay gunting-gunting. Ha? Gunting ka dito. Mao rin ang pabit di ay. Da da ra bing dawat bing. Tapo to ha, nagbitay na kabuok nagatbang. Mo ni ang pabitin. Ugma malawas man eh. Damay. Tumuang ang kita sa naghog, bakit ang ikaw nasagat ko lang ang kuha. Da pwede ka dia. Nagiputos. Ang salupin sa nagbitay lang ni salupin o sud. Mazo bari paggabi mang harbis. Kay bugnaw. Ganiha kay. Ganiha ag mga palit sa ganiha kay ning lujot. Kay init man. Dusi kilos. Bantay ko tayo ugma, buntag ko kristo nga ng uban. Nakatira duha na. Oh. Saba, may duha tiri na. Isa. Isa ba ng isa? Uy gahi man. Tara gisi niya dore. Saan ni? Imo ha? Iwat ko nimo. Joke.